10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. This is Rabi Simagala guys, and for today's Friday guys is padong tagdo exam o baay buhol. Ato ta dito guys, mangita kuno taog motor. Mupalit ag motor kay nay atong estudyante lisod kaadyo og wa tay motor. Madyo na lang magnay motor kay hatid sundo sa atong estudyante kay saon ta man di man ta kamo ang taon anang upat ligid, ari na lang matas duhay ligid. Unja guys, speaking kanang makasave ta. So ari jud ta mo palit na lang tag motor kay mas makasave ta. Kaysa mo pliti ta padong eskwelahan, padong uli, padong napod sa tag pilag pliti sa motor mahal. Unja ang gas na to guys is pila ra ka nya. Bugay na na mahurot oy. Mas makasave jud ta kung maghatid sundo na lang ta kung naatay kaugalingong motor. Anja, usapod guys, kung naabot ay gustong lakwon, di dali ra pud ta makalakaw kay makadaman ta sa motor. Sa muna na among nakuan nga palit na laman ta para naay magamit-gamit og asa kadong. Namay non tay sakyanan guys, pero mao lagi di man ta kamo drive maniho da ng upat ligid ang banay nun si Jaka mao. Pero ako gansi ko madlok man ko mag-practice kay talawan man ko muna. Unsa pod guys, gusto tagod pug ko makahibaw anagong upat ligid jud guys. Pero lagi po di hambana Diyos ko po, mag-practice nato, magsige magkaitok. Syempre baguhay pa ta mag-practice di pa ta makamao. Check kani pong dali tuluan dugay ka Diyos Ginoo ko dugay ka jud tuluan kay dugay malagi pod katiman. Kay dili malagi pod magtiman, labi nag makasaba nag-iwong bana. Lah, ingon adi na lang ko mag-driver, di na jud ko mag-drive, bahala di na ko practice. Doon na dayon si Manang guys. Jama na guys. Sugat ito, wala na ganyan po ko ni-practice kay di malagi ko no ko mag-driver lagi ko nga na lagi kay lisod man ka dyan paminaw saon ang pag kambyo na pag basta ikaw ako usa ka beso mamuwag ang kuma. Hay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mo ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa duga, kasing-kasing kung talaga ay lagi ko. Mamuhat ang bunga. Ningabot na ditagdo exam guys kaning Atbang CG and DNB Motor Parts and Bicycle supply. Na diri na mo kung sa
At bang. Ay, palagi ay, kawan. 23 ka. Carburetor. 33. Sa XRM. Mayroon kayo mga naman. Asa na siya carbo? Carburetor. Carburetor. Palit pa. Kano sa siya napalit? Ako nasaran. 2000 agyang resto, 2000 na. 2017? Ah, 2017 ang model. So, diha niya siya mga kamot sa imong kauban. Pila nakatuig niya? Paano ba ko ingid da? Ay, pa tuig niya siya. Kalenda ito. Gili sa ligid. Lahat na lang ligid eh. Ay naman. Wala ka na reda ha. Nai-ipay lagi. Ha? Ora na carburetor na. Kan ay lagi ya. Asa ka ni? Wala pandalo na to. Baligyan ni mo? Nakay bago? Emang kailan na bukas? Adong. Di ba? Baligza man mo na nakay iilis? Motor bang tulong mo. Wala starter ha? Wag na pang starter. Resto na, boss. Bro. Spire? Na. Bin! Watame! Watame! Adto, sana wedding house. Walay ko andito. Suweta to pick. Ha? Suweta to pick. Kawasaki? Vertex? Unahan? Taso yan? Oo, unsa man? Ato tagsuwag pikas guys. Nan-out ta. Wala masuk ke bulan ba ya? Oh. Asa ang dapit eh? Ag helmet der. Magsakay ta? Baklay asa ba dapit der katong padong dito sa kuan? Skin Trinidad. Kainit kadyo arang katutok sa adlaw. Isbog der. Dalhin taga isito tagikan og the exam padong ta og Vertex. So ito ta dito kay among gusto sa motor is carbo. Dili mi anang FI. Dayon tayo ko mo to, asa na?
Dito highway ra? Fatima? Fatima. Saya? Nalaman. Try ta diri sa Waltex og pangutana guys. Ngita tag carbo kay nindot jud kuno ng carbo ba unsa na sa carbo og kuan FI. Ako dili jud ko sweet to. Ay, daghang motor naka-parking. Sa may mga scooter. Sorry. Daga anak scooter eh. La. Mga scooter kasagaran ilahaman. Balik tagsakay guys, ag motor magisakyan na magipahuwat. Ato ko no asa to Fatima na kung daghan dito nga mga bago ko nung pinalit mga pilara ka buwan ipanguli. Si Jato layo aman to. Dali ako siya ningabot na to.